Hello guys, good morning. So karon nga video guys kay mag-asinta sa ato ang isda nga ibuwad. Kay para natay buwad baligya diri sa atong tindahan guys. Kani nga isda kay ako aning gipalit sa ako ang magwang kay maligya man siya glabas. Then ako apod gipalit niya. Kay wa man naubos gahapon guys. So mao na among style karon. Ug dili maubos ang isda ako ang paliton then ibuwad na ako pagka aga dayon. So karon ato na ang asinan ang atong isda guys. Mao ni ang ato ang isda oh. Mao ni atong isda guys, kana oh. So mao ni atong naasinan. Then kani kay wala pa ni paulahin na nato. Then kanang diha sa box. Amo ang style guys kay amo ang pukyaron inig kagabi eh. Then inig kabuntag. Oh, pukyaron na mo inig kagabi eh guys nya. Butangan na mog ice diri sa box kay para dili malubok. Kay dili man sad ni namo masod sa ref. Nga tanan kay gamay man na ang space sa ref. Nya dag kuan man ni 10 kilos kapin. Oh, mga 10 kilos. Nya di masod. Among style kay sod na lang namo diri sa box kani nga box guys. Then among kuanan aysan kanya ni kabuntag pa namo asinan kay para tabang ra siya guys ba mao na among style tabang ra. So karon kay magkuan na ta asin. Bubulan ko na to guys pinakmay. Kuan din atong isda karon nga gikuan guys para buharon kay ausod nya napod tay batko kasi gawin sila mga batko puta na dito okay kauli sa buto sa takpan nilo kumusta man trabaho dire ko na dito sud ko man kaya kita kayo dili na yabo kay subay do sa nice oh ni sa putang ihugas sa nice na hawasin kanya sayang ni nabigyan na ayo sayang sa marilis ay na atong muki atong kita ba munisipyo kay mga engineering ato dito. So dito na sa engineering atong mga nag ato lang dito kung learning may ara lang. Ang mga business na sila. Mga kon sila di ka marketing. Among kita ko sa bukas. Convenience store ba na ilagay permit. Dako ko sa kita. Kana kalma sa ko na lang. Okay. Kumana guys. Ano minuoy? Kumana kami asin. Sakyo ba ni siya naman guys kay para dili lang awon. Mahunaw ana ako guys. Guys, amin nga aton itakyob ang dako nga takyob sang steamer. So atong takyoban ang atong isda kay para dili siya langawon. Amo na ni siya ang aton human asin nga isda guys. Kana. So budbud lang gid ang pag-asin guys para dili kalat. Nya atong takyuban nya maghuata mga 1 hour. So okay? Hugat ta guys. Muna siya guys. Aton hugasan sang tubig. Para tabang. Minutin na siya sara guys, kainit na kaayo oh. Grabe kainit sara. So para maugadayon.
Pero ako guys kay ang maugas ini pagkauna kay ining gagmay. Ato kalinang awsod kag batog. Dili na siya dahil maugas sa buwas sa aga, ihap din naton pag buwad. May na siya ang amon cupping guys. Nga DIY. Kaya wa pa man kami nakapalit sang cupping ganyan kawayan. Ay, kuwan lang guys. Mahal-mahal baya guys kay tagsing. Kinanglan pa ang Budgetan pa ba? Malakihang budget guys sa cupping. Na amin na siya guys. Duhay na siya kabuk ang amon na ang gihimo ni Manong DIY lang. Amin na siyang usa. Tumba siya. Udesin. Unahon natin pag buhat ang household guys. Dugay na siya mga. Pero ini siya dire ibod na lang siguro ini dugay. Ibod na lang. Ito lang. Dire ka, dito ka. Kay dapat pasunod niyo. Na siya guys, dira pasunuron subong sina guys. Aton kuno testingan ang gisiling ni Annabel nya mo pilit adi. Ina na lang aton andan, di na lang kita magkusat tong iya kuan Sistema. na siya guys. Natumba siya guys. May ga, way bato. Way bato na tumbahan? Wa. Swerte pinang imo. Wa. Ya tabang guys, hari dito. Wait, sila. Ko ba na aton? Double. Porto ba? Para may kita. Isa tigil mo sarap. Sini nga. Ano? Sa kamera. Sila siling mahalin tanan ay. May na siya guys, oh. Oh, di ba kagwapa. Do di ka ta gwapa. Do cameraman agad ako. Tawa daw. Oh. Okay, let's go. Hey, mas masakit po.
Dagdag ng imo Jen. Dagdag na kanimot sa imo garden. Ngayo ka nga yan. Ay, ito, nag-video mga yung kamuoy. Mato ka man. Makita ako namin dira. Di mi na kay klaro Jen kay layo man. Di mi na kamera nga pang prope. Balik lang sa hapon kay Murod ka. mamubo ako dira og barko. Ito naman sila yung pamalik ito mo sila. Tagkuan ni na Jen, inang gagmay nga loyong tag 50. Mana guys. Dira oh.